3, 2, 1. Ay, isang linggo na hindi naligo ang kaul. Ay, Nagpapada kami. Maya tagarod na iyade. Ayan, anong pangalan mo? Ha? Nya agsug. Ha? Ano? Si Russell, manutawin na. Na dinaan mo. Manot tawon mo. Sampo. Ay, nasa pakangalalungkot. Ang peso sa kapulo na lang datoy. Sa pulo na lang datoy. Naina, di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakang ka. May girlfriend ka? Wala. Basta nga talaga. Tanda mo. Ayan. Doon tanda, girlfriend ka. Tanda ka. Amon di bumayo nga bumayaw. Nalaing ka mo lang ako minaw. Kaya mo maasawa, nagswerte no nagswerte ka no kuano si kami ti maasawam kinanti suling. Nay, dungag ka. No siyak ti maasawam. Di ka nga paglablabaan. Wow. Di ka paglutwon. Wow. Di ka pagdaldalusan. Wow. Kunlas nga hamungar aramidan. Inya. Hang kamangmangan. Matayan animal ka. No siya mo ti maasawam. Ay nagswerte ka. Taapay. Ay na. Hang kapulos pagsinsidaan ti asen. Taapay. Ibusan ta pa yung bagguong. Kinakarkaro nga matay ti sakit. Ayan. Manutawon mo tatay. Kano ti birthday? Dimamo. Sino nakanak na ito? Tayo pa kayo ko ti birth certificate na. Ayan tatrabaho. Wala. Agis eskwela ka pa. Haamot daw. Nang agis eskwela. Hang kamo. Awan trabaho nga talaga. Hamukit kita natin makasususo ka. Hamo nga magintindiresan datoy tagamin. Amom tilas nga nangigam ditoy na ipurtibis di kalman. Wow. Tapos tilas nga nangigam ditoy na kumatos. Wow. Adilas mga nagigam di soso ni ingay na nga baktiwiting. Wow. Agpili ka di pakataya mo ini pagswirtya. Natata. May gagawin tayo hambag siguro ating ubingan. Hang mga ubing dato Madamag siguro. kumanangkaw. Anda di suot na dato yan. Ay 31 na kano. Animal ka sa nga pulo kong konto. Ayan, ang ating kunyanagan mo ulit. Russell. Ayan, si Russell. Ako si Auntie Soleng. Ako din si Auntie Col Ingin. Bakit Auntie Col? Auntie nga kaukukol. Hawak mo yung kamay natin. Ganito ang gagawin natin agkanta tayo ti maisa nga Ilocano song tapos niya tinigaman na ta party ti bagbagim ng ti Suleng sumay ganam kanya. Kasi no kinulding na taulong. Inigamak taulong, igamam mo yung ulo ni Ingay. Kasyat. Wow. Kinuldit na kulditam. No, inong nga kaungamat. Kasyat. Manipod ulo nga papababa nga papababa. Hamukha ka uton. Nay! Bakit tayo? Ano bulbulusa? Maray. Napabukungan Suleng. Dato'y laptan ni Uncle. Makalakaw. Agkita ka sa balay dyan. Agkita ta sa balay. Awan tayo dyan na Adi, mali. may tayo ka factory di pigmo tayo. Ayan, awan ti maguyod dita. Ayan daw. Dati lang kabakutan. Dati bakit? Itan. Dati bakit? Makantakan sunan da ka. Makatuyon. Huwag ka na mabuya da ka di YouTube. Ang bali nga kabalyaw. Sumaho ka dyan ni Al. Masisirap ka. Alay ka na. Dati yun. Waray ka datuyaw. Uncle. Nyanagan mo ang tay. Tay! Nyanagan mo. Maton! Maton! Kasla motor Maton. Mana taon natin matunaw? 26 pili. Wow! Nagdala na mati 26. Ay, bungot ti bangas ko. Naglabas kami mo ti 26. Inya trabaho ng di maton. How? Aglakoy niya, ilalakom lungon. Ay, lungon. Ay, bata na damol lako. Na? Buy one take one. Umay nakmangaro di tuludan di balay, uray upat. Apa ya? Na? Para dagi chismosa. Wow, dagi di karuba may tapos, di may kapat bagim to. Pa-Christmas cooking niyan. At asawa mo ng tay? Da. Manaw? 5. Wow! Nagutog ka. Nautog ti karkarmana dato ya. Sir, pala sawak. Sige, 5. Wow! Ano na? Nag-imas mag. Wow! Sa bagay, iso pagragsakan tayo na babae. Manong kami ti anak mo?
May sa dusina. May sa apay niya panag ko ng tapirtam takong. May sa dosina na kita. Bagit tumot na yung kwa aji labang. Wen, kukwak to di kwa ingiw. Dahil, Ay, masikog ka pa. kapay. May nagsaya atin nga dahil yung minipos biben. Haan, inyang ay. May katrisi pa lang. Ay, Manutot hapa lang. kayo luruar datan tamalas. Wen, trisi. Karwar, ha? No, kasanayin makarkarwag. Itakim lakta. Itakim lakta. Tatata, akayap kami, ang pili ka no sino ti partner ni Kinyam ah. Wen. Wow. Wow. At tiduwa nga barume. Ayan. Ni Pong, ni Royd, at apay may katlo. Wen, ayan. At apay may isa. At dapay may Ay, isa. at upada. Upada, ay makayutuyan. Makayaw. Royd, Pong, Dano, Kinimark, makatuyan. Ay, Kuya Bam, mali ka na. Yang amuda ka, di ba, baro? Parang malayunan pa din ni mga asawa. Well, pang-ingat na kita, oy. Lalala, nagtadan. Dataw, tiga Royd, makan. Ah, ni Dano, ba, Dano, Bam, makayutoy. Kayaw. Hina ko lang. Mabaw. Ripout. Report. Bagot ko. Ay, Umalis ka na. ay, may kasi atak pili ka na. Makayutoyan. Ay, nanday duwan. Pong, makayutitik pila kayo, tapat pilyan tayo dati sir. Datan eh, datalikod mo ni Pong. Ay, sika. Ay, dapat may isa. Nandeng. Datan, Nandeng. di exotic, datano, exotic food kumadata ka ang tatang. Dahil pili ka, nagtataraki da. Ang pili ka. Sino ti pilyam? Data. Oh, ita ang pilikan. Ang pilikan. Nagwapo. Data ni Royd. Amo kaya ni Nanday? Amo kaya ni Nanday? Apa niya amo kaya ni Nanday? Ang tatog. Hindi. Ande, bakla ako. Bakla ako. Kaya mo uray bakla. Nagwapo mo niya. Adi, di kayo kita man ang irurupa na niyo. Bata! Nasa lang apakan. Okay, dito ka, Royd. Awan talaga si kakursunada na. Apa di kayo talaga ito bilda? Ay, bilda. Ay. Biro ko. Amo kayo dati kasla pagmulaga nga ukan. Napili ka ba natin? May katikata, iyabay ka kay ni Roy doon. Mami. Aja anak mo tikiyak ko. Adapay baraw. Ada pa raw? Ay adda manaw. Nasawaan na ka ni Roy. Nasawaan na magkano di baraw. Triangle nga gina. Ito ka. Ito ka lang. Siyempre ko na masawam ni Roy. Ko nang tateri pa. One. Igamamman. Inapo na! Ay, inapunan! Dati, mapatal-talang datadalag mo. Datay nantay. Bumali sa mo talang, masikaw lagi kapot. Antay kasi yung marami tatay. Roy niya tinigamak niya, may gamam kini Roy. One. Wala man ni putulong ang pagpapababa. Kasjay, niya, no, ni kinulding ka, no, tinapis ka, kapisong man ni Roy, kasjay. One. Well, no, pinungot ka, pungutom na, kasjay. Ripom, di ba? Well, One. Garawam amin, halang nga yung buko ah. alay, sige. Wow, karong pa na kami. Maya ka karuma datoy, managpatigaw. Maestro, pasok. Yung nagdihil ko. Ingataw! Ano ba? Namurmuran na kita upingan. Kapan na mo pinulingan na kita ubay. Sige ka na. Ikaw tara mag-amin ng darat. Napulingan ka na. Darat ka. Ay, Juan. Karong ka. Anyati darum mo kanya nga eh. Irong tara ta darat. Hmm. Napulinan na po. Oh, anyati asok jay. Napulinan na. Anyang asok jay. Nakaso mo yung illegal position of position of Pularat. Darat.
Maestro, pasok. Napanak nagpasyal, hindi bakit. Napanak nagpasyal, hindi bakit. Napanak nagpasyal, kuna na. Ay, Ganakan mo tayo. ganagan mo. Ay, matuntungaron ka. Tumaron ka dito. Anti matunta at tumaw ka. Tugaw. Tugaw. Nang kita ko. Narami ng dahil ko na. Awag ng kurot tugaw tayo. Big patay. Awang mo tugaw tayo kasana. Hilig makulo. Ang kayo ang bato ube. Hilig makulo. Yung baga nga garaw mo amin kanya kamoy gaw garawan natin bukaw. Tumater tayo, tanong mapuya tayo dyan eh. Hilig makulo. Ulo. Di ba alos mo mo? Wow! Ay, di sa Kalangan mo at bumawi ka. Ay, mababa. Amo pigpigsangan. Hinig ka mapuno. Ay, mababa. Design. Hilig ka makulo. Ungo. Ay, sus! Makapadanag. Inungok ni Ungo. Ulo. Ulo. Medyo sumaplit ah. Naang tulog Naho na. Ang tuo. Ay, adayo ka pa yan. Hindi ka makulo. Kulo. Na. Namilok ako. Nagina ito dyan ko. sa kwakwatro. Hinig ka. Dua. Talo. Naranggas ka mo! Ay, Masubok sa ito. Nandeng. Sob. so, Dahil ni Nandeng. inya, tibabati ulo ni Auntie Matong. Ha? Inya, tibabati niya sumarno to ulom niya dato. Mugi. Agaw. Hinig gamak mugi. Ay mababahina. Hinig gamak mugi. Muging. Ay mababahina. Nang pigsama! Gusto! Namiklo ka. Sabay Alam ko. mo mat. Hinig ka. Mugeng. Mugeng. Law-law amin nagiguyog kinyamon. Naranggas ka mga bakal. Ay mababahina. Hinig gamak mugi. Muna na. Ay adayo ka pa. Apay nag-angsat tayo ma'am. Agtugaw kayo, abo! Magtugaw kayong beng. Mapastay di Facebook. Nagatugaw ko. Ang miss mo nga nung busy. Inis wag tatay, nagkaw-kawa. Ayun na. Punasa mo rin. Punasa. Punasa. Punasa ata. Punasa. Punasa. Ayaw ka pa, ay ayan na. Hindi ka mapugay. Ay mababain na. Sila. Inyati baba, itimugeng. Ito tanigamin ni atawan ka di video. Inya ti babati mugeng. Agong. Daragong. Nagtarisagong na lang. Nagtangos ng si Kantikas na dapan ti pusa. Palatang tinyo. Ang tulong nga. Inigamak agong. Nakipit nga kamatis. Agong. Ay bababain na. Inigamak agong. Ay mababain na. Inigamak agong. Ay adayo ka pa yayayatin. Inigamak agong. Kasi nga talaga, siyempre kantaan. Inigamak agong. Agong. Nga. Kakakaasi ang Nabutog na. nautude. Panay nga siya ti pagdasalan na. Hindi ka mag-ano. Itulog mo, itulog mo. Ay bababain. Inyati babati agong. Timid.
timid. Wow, nang mabalinjing iwan. Hmm. Inigamak timid. Nakirsa. Ay na. Atay tayo. Agarap data, naging masigarap data. Di ba? Nagkirsang. May agarong tata no yarap na uri ka nagkiyag. Inigamak timid. Oh, timid. Ay mababay. Inigamak timid. Kunara. Ay adayo ka pa. Ay ano. Inigamak timid. Oh, timid. Magpunasan mo data foundation ko, animal ka. Inyati mabati timid. Tungod. Tungod. Tita na, tita. Dara. Abay na tanong mo na. Inigamak tungod. Tungod. Di ba kalamag? Ay mababay na. Inigamak tungod. Ay mababay na. Inigamak tungod. Ay adayo kapal na. Animal ka. Inigamak tungod. Ay mababay na. Nato yan. Inyati babati tungod. Baroko. Apay nagbabamot ti Coco Melon mo. Siyempre 12 anak na dado nagsusaw. Na-overuse. Di tatayan ti barukong. Barukong. Kasi ang tino niya tinaramit ko ta barukong mo. Suma aramidom di barukong ni Roy. Oh, dato yan. Katan. Inigamak barukong. Barokong lang. Apay hanggang di. Barukong. Delikado. Nigamak barukong. Naming talong. Ah. Nigamak barukong. Ay, indukot mo, indukot ni Suleng. Ah, ha! Nigamak barukong. Kulaing. Ay mababay na. Uy, naglambuyaw. Sa pars pala. Inigamak baruko. Ay, dito kayo mau. Ay mababay na. Inigamak baruko. Kulala. Ay adayo ka pa. Inigamak baruko. Duwa. Ay mababay. Pangaritan na. Agong na. Ako na eh. Apag ka na. Ulit at. Tapaya. Umutan amang mo. Ay, sinagin mo ngay ko animal ka. Eh nga, di ba ba, di barukong nantay? Buksit. Hoy, adapay! Ay, dapay. Adapay. Inarusak. Kinautkot barukong. Kautom mo. Uray! Urayan! Kautom. Ay, mababay. Sorry. Dalig saya. Kinuldit kot bungay. Mungay. Ay, mababay. Nagpipigsa. Ay, sina dati mungay ko. Sinipat kot barukong. Kulala. Ay, adayo ka. Animal. Gaya lang. Anay, inagat kot bungay. Agatumag. Awang mo ka mungay na. Kagat. Kagatom. Kagat. Nakakabawin ni Roy. Ano agad? Bungalin niya yung pagkagaan na animal ka bugot. Aswang. Aswang na. Sabayan lang nun. Sabalyan na. Sabalyak. Ay, kabubutong ng titata. Ay, kabubutong. Adabula. Oh. Inong wakti baru. Ungo. Wah, nabanglo! Banglo ata, nagkapupay ti kwatat ata. Banglo, di ba? Agutog kayo duwan. Kasi Ako mati kami girlfriend ko. girlfriend na. So nga awang kinyami. Ang nyoyoyoda na kita, ang nyoyoyoda. Ay na, kay baba. Nagyo kayo. Nagrasaw tangyo amo kita nagadugping. Nan baga. An, sabay tinigugping.
Nagin na riyot da ako na. Di ba kak New York? New York? Naginaryan. New York? Kuna ka nga New York? Abali nagtarusan na. Wala kak New York da ko na. Ang ninyo daw. Ito yan. Inya ti babat iti ka kami ng tiya pa yung madasilid ka kiniro. Ano makita na ka dyan ti video? Inya ti babat ti barukong mo nya datoy. Ito ay pusungaw. Pusungan, sige pusong. Tatapos ungaro daw. Hala. Hilig ka. Ante, baton, pusong, ay sos, may sadangan lang. Ay na! Behave. Ah, dito. Ito ka lang. naman. Later. Inig ka makpusong. Pusong. Ay mababaina. Inong wakti pusong. Kung upusong. Ale Ante naglastog ka tatingin alala Kunam, na. ripang. Ipam kunam. Ang magtapos mo, di pinarami kinila ka ikaw. Matanda na ba na? Matalo na kayo. Ay, ata. Sabalak. Inig ka makpusong. Pusong. Igam lang. Oo. Ay mababaina. Inanugkot pusong. Daina. Guna. Sabay na nalog na. Yung sintron tinadalog na. Ay adayo ka pa. Ay, ayat. Inig ka makpusong. Yugyugam. Inig. O kinaya ka daw. Inig ka Papaanon. Ay mababaina. Anak na yan. Ito ka tanong makapok ka. Ito yung kat... Oh. Wow. Ijay, di pusong. Ay, di aputom. Ijay. Welcome to Awan na Jollibee. kapasiro. Wanda di zero. Okay. Tika Ako mo mo- kayong pen. Dato yaw. Inig. Inakulam. Tarang lang ti kabalyo. Tarang kayo ano di kabalyo. Kasi kayo. Inig ka mo. Tika kami. Tika. Tika. Inig ka maktenga. Tika. Gini. Ay, kuri kayo ingay. Abaya. Nabasa. Na! Naruwara. Nakaturno. Na! Abaya. Pada kami angot. Gan. Inig ka maktenga. Malpasan. Sige lasan. Laso. Lasan. Aputong. Tinga. Ay, kaya mo niingay. Aputong. Ito ka. Oh, sige, siya garo. Oh. Parehas na nga ta. Oh, laing nga pagkalam jokal na. Tano pa, mapis eh. Inig ka maktenga. Ah! Tenga. Ikaw mga sipat. Tenga. Tenga daw. Animal ka, pamumupatultulan. Ang pinada to, makabaso. Sige. Ay, mababaina. Inig ka maktenga. Ay, Nalangtangkal. makatang. Inig ka maktenga. Wow! Ang apitikon, mabatil di klub ka. Inig ka maktenga. Muna na. Ay, adayo. Stop! Inig ka maktenga. Inig ka. Ay, mababaina. Ikaw! Dali. Mas dyan. Awan natin na. At ta, kautong kami. Basta biro ka, malingapan. Inuot ko ta. Nabiro ka. Nasarakap! Yan! Tumbati di balay, emperador ko. Alright, thank you. Ayan, thank you so much, Andre. Ayan. Ayan, ang kay Papo kong awit. Nagsubli kami Papo doon gawin ng hingin. Oo. Once again, magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, palakpakan tayo ng Tiyasuli.